Dili lang mga timbangan nga tikasan ang sakmiton sa Talisay City Market Authority apan ang paggamit og suga nga gipotos og plastic di kolor aron dili malingla ang mga konsumidor. Ano ang report ni Femari Dumamo. Upagay og 5 nga sa unom ka random inspection ang tagduma sa Tabunok Public Market aron masiguro nga misunod sa lagda ang maligya sa merkado publiko. Sa ilang monitoring sa miaging weekend, tulo ka timbangan ang ilang nasakmit samtang gisakmit usab nila ang mga suga nga giputos og dikolor nga plastic nga gaiwag sa gidisplay nga mga isda. Sa ilang rason nga murag gwapa tanaw ng isda. Mas mo gwapa. Pero nga itong gibasihan sa dana nga dapat unta puti ang suga. Kaya naaman sa kanang Consumer Welfare Code nga dapat puti dyan na siya para makita dyan. Gipasabot ni Rolando Capa Jr., OIC Supervisor sa Tabunok Public Market, nga dili masiguro kung presko ba ang gibaligyang isda kung gamitan kini og dikolor nga suga. Samtang 200 pesos ang multa alang sa unang kalapasan sa paggamit sa tikasan nga timbangan. Apan 5,000 pesos ang ipahamtang sa mga vendor nga masakpang migamit niini si katulong higayon. Apan bawion sa Market Authority ang permit niini kung padayong muhimo og kahiwian. Permanente na siya, ma'am. Natay mga random nga mga inspection, which is ang atong target is kanang timbangan. Makakuha po da, maka-embargo po da, at the same time, apil na po na ang suga ka nagibutangan nila plastic nga mga colored. Samtang kaduha sa matagbuan ni paygahan ng general cleaning sa merkado publiko sa Tabunok aron masiguro kining limpyo. Samtang gipaybaw ni Talisay City Agriculturist Bernard Quijano nga bukas na matag-adlaw ang Sugbo Merkado Barato so sa Talisay City Hall compound. Dili lang adlaw nga tinisweldo. Walay abangan nga pagabayran maong mas ubos ang presyo sa baligya nilang mga utanon, lagotmon, mga prutas, ug uban pa kung itandi sa gibaligya sa mga merkado publiko. Samtang 5 ka mga kahugpungan sa mga mag-uuma og mangingisda ang magpuli-puli sa pagpamaligya sa ilang produkto. Gipray gini sila ni Mayor. Nya dayon regulated yun kay ang presyo di sila magpataka kay ang ingon ni Mayor nga kinahanglan barato gid ang ibaligya niya. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.